Mga igsoon, atong sawan ang sugilano ni Nads, 19 anyos. Ulitaw, taga Imbilis, Cebu City. Mayng hapon Imbilis, Cebu City kang Nads ang atong sender karong adlaw. Ang St. Paul College Bulacau, St. Paul College Mandawi, St. Paul College Eframo, Cebu City, nagtanyag sa mga kursong nursing, practical nursing, nursing aid, midwifery, complete education courses, complete computer courses, complete high school, elementary, kindergarten, ug nursery. Ang tuition affordable kaayo. St. Paul College dedicated to work-oriented education. Ang tuli sa Family Clinic Bulacau, Family Clinic Ramos Magadungan, Marso hangtod Hunyo, pagdala og 200. Attention Metro Cebu North and South, attention Metro Cebu North and South. Ang St. Paul College sa Ramos mo bukas sa high school department karong Hunyo. Entrance 500, binuan nga tuition 600 kada buwan. Tawag sa dugang kasayuran. Ug karon, ikaw di ay Nads na priso sa usa ka tuig ug 6 ka buwan. Kay nakabuhat ikaw og salaod. Samtang dito ikaw sa prisuhan usa ka tuig ug 6 ka buwan, perming rambol dito. Permi kang bunogon sa mga bagsik dito. Bunalan ka sa kahoy nga 1 por 2 por 3 sa likod dapit labi pa sa sangpot sa lubot. Kay musukol ka man sabgod sa mga bagsik. Maitok, masuko, mapungot ang mga bagsik kay ngano nga ikaw bagong piniriso, musukol ka man nilang mga karaan, musamot ang kalagot sa mga tangan dito ug ilis-ilisan jud ka pagbunal. Ang maigo pirmi imong likod ug ang imong lubot. Miabot ang panahon nga nakalaya ka. Pag-abot nimo sa inyo, tiguang na ang imong amahan. Dili nakatrabaho ang imong amahan. Busa ikaw Nads ang misapo sa pagbuhi sa imong amahan ug imong gisudlan ang tanang matang sa trabaho bisan unsa ka bugat. Aron lang makakaon ka mo katulo ka bisi sa usa ka adlaw uban sa imong amahan. Mubuswat kag mga sinako nga bugat. Mga binandol nga bugat. Aron lang gyud mabuhi. Sa ngadto-ngadto nakakaton ka unsaon pagpintal. Ug mao kini karon ang imong panginabuhian ang pagkapintor. Nakakaton sab ka pagpaugnat sa kusog. Pero kalit kaayo ang imong pagpaugnat kay mobaswat man kag 100 kilogram nga barbell. Ningingon ang imong amahan, anak hinay-hinay kay galing mabag-uhan ka, madaot unya ng imong mga bukog ug kusog kay gikan karabas prisuhan sa dugayng panahon. Wa ka mo tuo? Nagpadayon gid ka sa mga bugat kaayo nga barbil. Aron kunuhay undan ang imong mga unod ug lawas. Nagsugod ka na karon pag sakit ang imong likod. Banhod ang imong likod. Diri dapit sa tuo nga bahin, manaog sa imong sampot. Manaog sa imong paa, hangat to sa imong tiil. Ang sakit sa imong likod nagkaanam o kagarabi. Likod, lubot, tiil, hangtod nga di ka nakatuog tungod sa kabanhod ug sa kangulngol. Miduli kang doktor. Giatagan og daghang resita. Nahurot na lang ang mga tambal, ul gihapon ang imong likod ug ang imong sampot sa tuo nga bahin. Biduol og ikaduhang doktor. Ingon ang doktor mag-MRI ra matadong kay naagay naipit nga ugat sa imong kagong-kagong. Unya dong human sa MRI mura jud kag operahan kay abrehan man nato ng imong kagong-kagong aron ma-release ka ng ugat nga naipit. Why budget? Why MRI? Giresetahan ka na lang sa doktor og pawagtang sa sakit. You are now on pain medication. Kini ang sugilanon sa usa ka batan-on, 19 anyos pa taon ni. Teenager ni kay 19, 19. Pangutana, doktora kining akong suliran.
sa pagbanhod sa akong likod, parong sa akong sampot, parong sa akong tiil. Epekto na ba kani sa pagpunay nilag bunal kanako sa 1 por 2 por 3 nga kahoy? Ang tubag, murag maugid na. Pagbunal pa anto, wa pa kay gibati. Naghinay-hinay paghubag, ang kagong-kagong nga milikoy. Ang kagong-kagong nga milikoy, nagdatog usa ka kining ugat. Sa hinay-hinay nga proseso sa paghubag sa kagong-kagong, kini karon ang imong gibati sa pagbanhod o pagngulngol sa imong likod parong sa imong bitiis. Likod, sampot, bitiis. Apasumpay pangutana. Dili sab ka, doktora, nga ang akong panginingabuhi human sa pagkakarsil nako, ang mga bugat man nga buluhaton, pangalsag sinako nga humay, sinako nga bugas, sinako nga kaning corn, sinako nga harina, sinako nga asukar. Miligtas kaha ang akong kagong-kagong ug milikoy tungod sa pagpunay na kong pangalsa sa mga bugat nga butang. Ang tubag dili. Kay kung bugat nga butang ang sinugdanan, ari man dapit sa tingkoy ang sinugdanan sa sakit. Kay ulo gud imong ikarga, kung dili ulo, abaga. So ang mulikoy nga kagong-kagong, diri dapit ubo sa tingkoy. Kini naaman sa imong sampot. May man ang imong pagkargag, ari nimo itungko sa imong sampot, may magkabaw ka kay ari dapit sa lubot. Ang pagbunal gid sa 1 por 2 por 3 nga kahoy. Batanon ka pa, 18 ka pa ni atong tuiga. Pagbunal pa ron, sulagma lang yun nga, ang kagong-kagong dapit sa imong sampot, ning lagpot o gamay, ning likoy ba? Ang problema kay sa paglikoy, na ay ugat, mikuyog, o kili na datugan. Maugin na insaktong husay, kay kung mag-MRI ka, ang imong depekto at tugid-kit idapit sa lubot. Kanang gitawag na itong lumbar. Between the lumbar and the sacral vertebra. Ang lumbar, kinaubsang bahin sa hawak. Ang sacral, kinaibabwang bahin sa lubot. Naadiha ang injury, naadiha ang damage, naadiha ang likoy, naadiha ang misimang nga kagong-kagong. Doktora, maulian ba ni? Ang tubag, maulian na, basta tuhogo na pagbalik sa orthopedic surgeon. Surgeon sa bukog. Kay, ang milikoy nga kagong-kagong, iuli man siyang pwesto aron mutanos. Apasumpay pangutana, doktora, mawagtang ko na nag-physiotherapy. Piti. Ang tubag di na tinuod. Bisag unsaon paghilot anang imong kagong-kagong kay naalagay na ipit nga ugat sa lumbosacral. Lumbar, between the lumbar and the sacral kagong-kagong. Kana gid say atong tanoson. Kay samtang dili matanos kadugayan baya kay paralyze baya ka? Maangol baya ka? Kaya di naman kakabarog sunod, di nakakalakaw. Ungot na imong linakwan. Ikadong pangutana, doktora, asa man tag doktor? Nga mo opera o kana bang dili lang kaayo mahal aron maka andam ko sa akong budget. Muadto sa kauna sa OPD department sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Imong is-asoy nga na priso ka ug usa ka tuig ug tunga ug samtang didto ka sa prisuhan gipunayan kag bunal sa mga bagsik dito ug pirmi jung maigo ang imong sampot. Ang doktor nga imong sultihan ana makasubay na sama sa akong subay karon. Ibaw na siya. Unya dito sa OPD adto ka sa adto ka surgery department kay dito surgery department gibahig naman sab na neuro department sa surgery otok
Ortho department sa surgery, Bukog. General surgery, Tibok Lawas. Abdominal surgery, Tiyan. Thoracic surgery, Dughan. Sa surgery department, daghang sanga. Adto jud ka hagbong sa ortho surgery or neurosurgery. Kay ang doktor man nga magkuha sa imong history, maoy mo padani mo ngadto nga naanay husay sa imong history bahin sa imong trauma or bunog samtang dito sa presuhan. Doktora, mahal ba ning operasyon na? Ang tubag, di ra bagid ka maoperahan og wa tong MRI. Kay ngano man mutudlo man tong MRI hain dapit kagong-kagong ang milikoy. Di naman na musugot karon sila CT scan, scan di na. Kaya di man klaro ang scan. Hanap man, way klaro. Ang MRI, klaro pa silaw sa adlaw. Mahal lagi dong. Mga 15 nga to 25. 15 to 20,000 ang MRI sa kagong-kagong. Dihang dapita. Dapit sa likod, dapit sa batang, parong sa lubot. Ikatulong pangutana, doktora, na ako karoy pain medication. Doktora, mura lagi kong maglutaw, iniglamoy na ko sa painkiller. Ang tubag, natural. Kay pabarag man na sa utok. Nganong pabarag man sa utok, aron bawa ang pain. Ang atong pain center, nasa Limpo, mautoy igon sa tambal nga, mahubog ang pain center. Nganong hubgon man ang pain center, aron di siya musin og signal of pain. Ang iyang signal sa pain, maputol. Maunay painkiller. The pain center, pakgangon ang iyang kalihukan, aron way pain ang pasyente. Busa, inikahubog in town sa pain center, maglutaw jud ka sa hangin. Common man na sa mga pain medication, common na siya, diling kay ikaw rin nagreklamo. Doktora, ang korte mihukom ka nako og usa ka tuig, 5 ka buwan ug 7 ka adlaw nga pagkabilanggo. Pero gibilanggo gyud ko, doktora, abi nimo usa ka tuig, 6 ka buwan. Sobra bag usa ka buwan, makareklamo bataan na. Ang tubag di uy. Ang imong silot 1 year and 5 months. Unya iproseso pa man in taon tong imong laya, imong kana bang pagawso na sa prison, freedom, ang imong freedom, iproseso pa man in town to, di man na automatic nga naanay order sa huwis nga, paulian na si Kuan, Nads. I-evaluate pa man na dito sa prison director, laman tayo gitawag og prison director. Kaya naa kay mga atraso nga to, di makabuhian. Mingon mga dayon, there huwis, kining bata, 1 year and 5 months ay silot. Uy, nakasaha man na diri. Kaya nanunggap man na diri. Nangilad man na diri. I-recommend na mo, judge, nga i-extend na ito sa katuig, be. Usab na ang imong panahon. Ang maayo man gani ni kay ning action di gilayon ang Director of Prisons. Pero langan lang kay daghan bayang mo pirmaan ng lamisa. Usa ka buhian sa Director sa prison. Prison director, maunang nalangan. Doktora, problema jud ko. Kay abi nimo, kining akong criminal record, maugid ni babag nga makatrabaho ko sa gawas. Haniti man ko mo trabaho, bisag unsang trabaho, Kini jung akong record, nga ex-con, maugid ni di malas akong kinabuhi. Ang tubag, Nas, maunang gid na. That is it. Basta na kay prison record mo, ubay na gid na nimo hangtod kamatayon. Maulagi nga di kita magpakasa sa balaod, haron di ta magtingkagol sa prisuhan, kay kanang imong ex-convict record mauna nay babag sa tanang kalampusan sa kinabuhi. Mauna gid na imo, Nads. Akong pamahayag. Ang sinugdanan sa imong mura naman kagparong baya ka mo paralysis, Nads. Ang sinugdanan sa imong likod nga banhod unya ngut-ngut na karon kadtong pagbunal kanimo sa 1 por 2 por 3 nga kahoy sa imong likod.
Unya pirmi nga ang sampot maigok. Dunay usa ka kagong-kagong nga milagpot o gamay. Ang problema kay gatangag man siya og ugat. Kana ang tinubdan sa suliran. Ikaduha, dili ka kaoperahan og walay MRI. Kinahanglan mo adto ka sa Vicente Soto sa OPD sa surgery department ug ipa-evaluate gyud kanang kagong-kagong nimo nga naipit. Ug naay mo sponsor nimo para MRI, maayo kay human sa MRI mo opera dayon ang Vicente Soto sa imong kagong-kagong nga tul-iron, tanoson ug i-release kadtong ugat nga naipit. Ikatulo, ang imong kahimtang misamot sa pagpunay nimo alsa sa mga bugat nga butang. Kay inig alsa gud in taon nimo sa bugat nga butang bisan pag-ari sa imong o kaabaga, musansan baya ang atong kagong-kagong. Kay kanang atong kagong-kagong buhi ng bukog. Mura na siya gagmay nga tasa nga nagtumpi-tumpi gikan sa imong tingkoy hangtod sa imong kigol. Iniglukdo ni mo bugat nga butang, musansan sa bintahon na siya paubos. Nakasamot kadto sa paglikoy sa imong kagong-kagong dapit sa sampot. Ikaupat, ang bugtong paagi nimo hay magka bilis. Imbilis. Norte na ra ba ka? Ato kang Raul Delmar ay. Patabang po ng iyang anak, si Cutie Pie man siguro kay mupuli ang iyang papa. Nya si Raul, dali nang masangpit. Adto adod nads, kay norte naman ka. Lapas naman ka sa kanabitong dakong suba diha, between Capitol Building o Guadalupe, mao man ay utlanan. Ikalima, dili lang kay mangayo ka ni Dilmar og tabang sa MRI, mangayo pag ikagtabang nga malibre ka sa laminectomy. Unsa man ang laminectomy? Tuhogon pagbalik imong kagong-kagong tul-iron tanoson ug pagawas tong i-release tong naipit nga ugat. Mo nay laminectomy. Katapusan, human sa laminectomy dong, naa pa kay physiotherapy. Bagnoran pag-init tubig ng imong kagong-kagong, balik-balik. Nga naman, pagbuhi sa mga ugat, nga sa dugay ang panahon na ipit, nabunol. Maulian ka. Basta buhaton ang laminectomy, unang buhaton MRI, sunod laminectomy, sunod physiotherapy, maulian ka. Kung dili ka na buhaton nads, maangol ka, malulid ka. Hinlo ra man jud ko buhatag og husay, busa kinahanglan imong sabton og imong buhaton. Mga igsoon, salamat sa pagtubay sa tulumanon hangtod sa sunod sugilanon dinhi gyapon sa kining akong suliran gikan sa RMN Cebu Station DYHP Tatak RMN. Daghang salamat.